narito kami yung live sa isang boulevard kung saan nandito si Eric, guys. Ano man ako kabira, guys, oh. Hindi ako man, guys. Shout out sa ato ko dyan. Shout out, Rek. Shout out na ko sa mga bata ko. Mga bata nga kadula, guys, oh. Kayo mga bata, guys, oh. Guys! Hello guys! Kaon na! Tsaka na ganyan, bumbag ko sa tao ganyan, bumbag, Rek. Rastafari. Rastafari. Kaya ito, niagi ganyan, Rek. Kasi to. Wala pa to na halay. Ay, wala dalay. Tingga video, Rek, murag si. Kanang kabidyo? Oh. Dato! Wala sa lato ba? Lato nung. Si Mark Sigori. Mark Sigori. Ito na showtime. Na showtime. Isa nga na to. Sigori Vans. Guri Buns. Kika lang Guri Buns. Sigorio o si Banban. Uy. Dili, man. Hello guys! Kaon na guys! Ay, tuho ni, guys. Mura siyang si Andrew, guys. Ay, video, guys. Mura ito na siya showtime. Kasi ito na Bong Navarro. Bong Ah, Navarro. Bong Navarro niya. Kaya sa title siya kanta. Bong. Siya kanta yung sa title siya kanta. 1+1. Ito, yay. Yay. Anak, yay. Nandiyan dito na lamang. O sa isunte. Wala akong masabi. Babu. Wala ata? Uy, ikaw mo lipot ang anak dito. Nagmula ba kami dito? Kani, gusto na sa goro na to naman ako diri kon. Ha? Gusto na radar diri. Kita. Diri ako. Ito sa pwede. Oy guys, ga-record na po ko guys. Oh, wa pa din nahuman guys.